Nagpabilin pa sa hospital kadtong senior citizen nga nag-drive sa naaksidenteng SUV dito sa Mandaue City. Samtang usa ka doktor adunay tambag kabahin sa hypoglycemia kun unsaon kini pagikay. Ani ang report. Human unang nakaigo og duha ka nagbisikleta, gisita unta sa mga motorista ang driver sa pula nga SUV apan mabantayan ang sakyanan midiretso lang sa pagpadagan. Matud sa opisyal sa team, anaagihapon sa ospital ang 73 anyos nga driver. Nasuta nga nagka-hypoglycemia, uni-us-us ang blood sugar sa driver ni adtong higayuna. Nagkaistorya na kuno ang iyang pamilya sa uban nga mga nangaigong sakyanan. Ang pamilya dyan mismo sa katong driver sa senior citizen ni contact naman naki-engage naman siya sa katong mga mga pamilya pud sa na apektuhan ba na damage ba ay laha na. Then siyempre pahibawon pod ang TEO ug ang kuan ug ang kami pod sa team. Samtang pasabot sa opisyal sa Mandaue City Health, mahitabo ang hypoglycemia sa mga diabetic patients. Apan posible sa bisan wala ni ining kondisyon. Ubos na siya, moto ng mga simptomas. Paspas ang heartbeat, panington ka, maglipong na ka, lain yung pananaw, di nakakakuna-kuna og tarong, ang uban, kuyapan, gil. Aron kalikayan, mao kini ang tambag nila. For diabetic, siguro to make sure that you take your medications on time. Kaya naamang gina-appeal ang advice ana sa pagkaon. So, you take it as advice, magbalansi, bawal nag-take of medication, importante sa nga na ay tamang kaon ang pasyente. Ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.